Human na kaon. Na nami extra diri guys nga tagahugas. Hi tagahugas. Bayaran lang ti kaon yung 10 kb. Ingan ni rami diri ka simple mga ngon magugdan na eh. Is Haya gonna come? No. Why? I don't know. Ask your mama. Because she didn't tell for me. Sige, pangutana, uy. Di man lang magwat, umuabot ng inyong gipaabot. Pala yan? Hindi mo pala pinatay? Paano ko po? Ako lang mga animal. Dishwasher for this afternoon. Mag-English ta kay Nara bata dire. O ito na punta sa amuha mag-Bisaya. Kani pud among nurse dire pabadlong kapi-kapi man og tung dako. Sus, gabi, ipilang kaplato. No, dugay kayo na human sakit na gid kay akong batiis. Nya gamay raman kay sila bisita. Gamay. Di na sila bisan pag usa ra ka bukbukaon maghugas og 100 ka plato. Uy, gibilo ko ani may favorite baso. Uy, that is mine. Ay, alam mo kung magkape-kape yung tubig ko. Ha? Inom ka tubig. Mao na diha ingon pa og kape-kape kung dako ang siya day food sundog. Kan, iba de. Kamanti eat. Don't worry the Kana ko musik. Asa po kain sa mukha ba nang nag-live video ta. Dala mo sa TikTok. TikTok. Dami na tong musuhay ka live TikTok no. Ay punta ka diya. Tama na live diya ka. Ha? Isa ra lang mo to. Para biya sa Sila kahit hindi sila Bisaya. Oo. Hindi sila yung hindi sila ano. Oo. Kung Tagalog sila kasi maraming viewer. Kaya nga, i-next ko na yan. Mag-practice pa kong English. Ay, wow! Miss lang pa kong English. Kaya dahil ako ang subscriber, guys. Nagpuan. Request na. Ha? Si Mercy kung di ka yung gatong sakan. Uy, makatuwag naman ko. Gabi yung okay na din sa kalinit. Nagdako kuan kanang ako ang giubo ra nako ako ang kuan nagdara man ko ang taas na nagdugdot na magpagabi pag naog na ako bawit ang wako ni kaon sa kuan nya bilang us nasad ko siya na nandaan nya ay ako nang hugas diri ninyo karon makatubig ko kay bawa jud ko mi nga makatubig ko ini og dawi banhaas ako ang video ninyo na kusa sila nga Uy, magkakasing taas kayo para kayong Tres Marias. Dapat man ano kayong bro na Tres Marias. hindi salig kay taas sao nainit man mina sao man misting init kasi no dati wala pang sherifer Hindi ba yan? sherifer tas
Yung pinanganak ako ni nanay, tag-init. Tag-init. Hindi ka tumakas. Wala, uwi na yan. Sino uwi na yun? Tubaga. Makakauwi na. Baka na mo bisita kasi. Bawo. So, sila di ay. Bawo na ko na sila pagkawan ng bari. Special. I know how to make patos. But not like that. Ha? Ha? Ikaw? Buang. Masabi namin, nabuwang na yan. Kumain ko yung laro. Ikaw. Lo, mahuwam na mag... Lahi na po na. May barihan na ito. Madugay ka kita. Kana sila, dali ka. Kita, di jud sila dali ra kayo makakitag di kapuli ang kita sus matagbo patag suri-suri sa tanang apps. Itay forever. Mga paasa tanan. Wala daw forever. Mga paasa mo tanan. Mga paasa ra daw kagwapa ana niya, paasa-asahon ra. Mga paasa mo tanan. Pwede si Lydia ra ba kato na ba na kuyo sa ato ah. Ay sa amuha. May muli na daw kaday. Medyo ba? Ugod magbang talit sunan nato dali. Mauli na daw kaday. Magkuan na ka. For God naman God ko. Kali. Mugali nga to sa siya magpa-adapt sa inyo ha kay na kay 100,000. Kung naado ko mabisita na ako dito kinsa. Kinsa mi? Si Iyot? Kinsa mi? Ay, pwede na lang lamia kay Iyot na daan. Minsan na kay porma na inig Iyot, kijud na po. Matu si Lydia sa mua na. Magpapirta man ko. Huwag na'y mamisita. Kaning akong daga, matu sa mua. Huwag na'y mamisita, na'y pirta, may entrance. Ang inon sila nila, dami nag-gift ba? Ha? Lahi. Kaya mo pa nataw na, di nang tayo makatag-atag ng litrato. Bago na kayo mga hatag mo yung litrato. Uy, ayun ka na sumata sa manti. Pinfil daw. Kasabot po taon sa samanti kayo sungagay. Kung ako samanti, pangabre ko sungay. My legs? Okay. Only my pocket pain. Ako dun po. I didn't do that pain, but my pocket pain. Too much pain na pocket. Hi. Oh, yeah. Ano? Okay. Muli na daw mo? Marasot nakatagilan ninyo? Marasot nakatagilan ninyo? Hi! Why just now you came? Hi, nurse. How are you? What? Huh? I don't know. Because I am helping for them here. I thought you will not come. My madam didn't send message. You eat lunch? Eat lunch now before you go down. Stay home. Haya, she ate already? Ah, okay. Yala, eat yours. She come there, I think. I see. Ah, okay. Sa akin yan. Sa akin yung nandun. Wait, that is mine. This is mine. Ha? Tuway mo ka ako, elevator? Bo, kinsa na nasa elevator? Yeah, they just people here. I see. Kakinsa din na nasa elevator? Nasa elevator. Or you inside the elevator. La, in the outside of the elevator. Bye. Bye. Uwi na kami. Mm. Alam mo, dapat pag umuwi, ang mga katulong tapos na dito, no, nagmamadali yung mga amo kasi maglinis ako ng parko. Dapat hindi ka na sinama sa bata. Mama, may mama rin din. Di ko
Bye. Mingaw na, ako na lang nabili. Mm. Pwede din siya alas 3 na magyawit na alas 3 na. Ah, ang dami? Baka may masala, yawit na magpapilin. Buka na sa akin. Yung bilat? Sila na rin ako, nagilahang mga gamit na nimahong ng mga bilat. Joke na to ha. Kaya wa may bahinan. Di man pareha sa wala kay kuhaan man ni Lulo. That's why give me. This one all throw? Duha na to kabuhan sweldo. Hmm? Nagipangasikan raw. Nga cheese. Mahilig sila sa cheese. Ha? It's okay.